Sunday Vlogs Day. What's up, guys? So, mag-arrange aday ka sa atong higdaanan. Mag-arrange aday ta, guys. Nana day, guys. No? Yeah. Kaya magduha magunda lang atong papa. Oy, hindi ba? Hindi live. Ha? Oy, kurinte. So, why aday kurente, guys? So, burn out. Burn out aday karon, guys, no? So, aday na, guys, burn out. Nanion pag-arrange, guys. So, aday niyo ba? Asan dito? Kani day among higdaanan, guys. Multi ka day ang pangalan ni. Okay. Ang pangalan di ani guys kay Agay. So, pagluon aday tani, guys. Ang habol. Wala lagi diri ang kuanday. Ha? Ang dili. Ako kabalo asa. Nabutang. Ito, daining tindugan, guys. Mama, auntie, ate Yayeng. Mama? Adi ay anon. Kita na mo sa ako, guys. So, ano, guys? Ito nang ipilo, guys. Ipilo na yun na to, guys. Wala na yung pilo, guys, na so, gani yung pagpilo. Ako aday ning habo. Di magkuha. Ani nga for kay Jerry. Dito pa. Kaning goes kay Jerry. Kaning kuan kay Jerry. Daghan kayo magtindibir, guys. Dari ni sa daray ka sa itong higdaanan, guys. O niya, ang ako ang higdaanan. Kani. Ibutaan ang nasa ko ang, guys. Hello, Kitty. So, ato na sa daray pilon, guys. Wait lang, guys, ha. Dira ka. Sure. Papin ma. Papin ma. So, ato ada ay ni. Pilo. Papin Ini ma. ano day ni kong pilo. Aha. Guys, ana. One half. Daghan ang daimig. Kuan sa One half. habol. One.
manade guys. So, bye-bye. Thank you for watching. I love you all.